Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon nga sa to ako o ako ang magpahamtang sa kamatayon o ang maghatag sa kinabuhi. Mao kini ang gisultis Ginoo nga siya ra gyud nagbuot kinsay iyang patyon o kinsay iyang buhion. Lingi ako no nang imong tupad ing na dili ka patyonon sa Ginoo. Ang wa mulingi mga patyonon. Kinsa may patyon sa Ginoo? Diri sa unang pagbasa, ang taga Ninive or nagsimbolo ni sa mga nasod nga masinupakon sa Ginoo, unya mga hawd kay tanan ba kanang gahuna-huna nga sila gyud maoy gamhanan. Mo nang giingnan sa Ginoo, hapit na ka buntugon sa imong mga kaaway. Unya matud pa diri mo ang tanan mo tan-aw kanimo, mulikay og moingon, nagunob na ang Ninibe, kinsay mohilak alang kaniya. Kay kani manggong taong mga mapahitason, mga tao nga murag Ginoo ba ang batasan, kanang murag sila gyud maoy masunod. Daghan kaayong mangandoy nga mga matay na sila, di ba? Aw ka mo god, bisan gani ka na mga maestra nya principal purtig yung hawra, so makaingon mga maestra, nos am ni mamatay ni prinsipala, muram sa ni siya Ginoo, di man kasabot nato. Bisag ana mga opisina, bisan dinhi ganis parokya, wagi siguro nanay na nagampo, nos am ni matay ni paria, muram pertim ni yang hawra. Muna tungod kay nagpakaginoo man siya. Ang gusto sa Ginoo diri sa atong ebanghelyo nga kalimtan gid nato atong kaugalingon. Dili ta ba magsigi og paningkamot para sa atong kaugalingon. Mao na ingon siya, og mosunod mo nako, unang buhaton kalimti gid imong kaugalingon. Nya iya dayon ang gisigundahan pag-ingon, kinsa tong maningkamot sa pagluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Pero kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, sa iyang pagsunod nako, makabaton niini. Tagalan ta mog simple nga example. Kanang tao bitaw nga mahingawa kayo sa iyang kinabuhi, unsa man na siya naong, smiling o dili? Kana bang daghan kay siya kabalaka ba? Oh, ang naong ana uga kay tanan niya, pirmi lang ga kulismaot kay daghang problema. Buntag pa lang sayo inigmata ana, ang gihunahuna problema na ana. Pero kanang tao nga nabang di mahadlok nga mauwawan, di mahadlok masakit, di mahadlok mamatay, unsa man na siya naong? Gaan kay naong. Imong ingno na siya, na kay makaon diha day. Wa, nakatrabaho na imong banay, siya, nataktak lagi. Katawa na siya. Sa unya, asa mo pagkaon? Siya, depende lang sa Ginoo. Basta kami, ningkamot lang. Ana, sige ra nag-smile. Hangtod ko na siya mamatay, smiling lang niya pugnaong. Kay kada man kung kinabuhi nga gihisgutan sa Ginoo, nanay mga tulo ka klase nga basihanan. Ang una gyud kinabuhi kanang maginhawa ta, makaingon ta nga buhi pa. Ikaduha kanang malipayon ta, o kinabuhi sana. Ikatulo kanang maadto tas langit, mao na ginay kinabuhing way katapusan. Sige, lingyay mong tupad ing na naginhawa pa ka. Sige, buhi na. Kana ha, buhi na. Naginhawa man. Pasar kas primero, ikaduha, ing na malipayon ka. Sige, pangutana. Kay guwagin na siya malipay, patay na. Patay na. Nya ikatulo, ing na malangit ka. Wa ka kaysa. Kay ang babag sa langit, ang sala man. Sa ato pa, kung buhi pa ka, naginhawa ka, buhi ka, nya, naa kay sala, o patay na ka ana eh. Mao na ingon si Kristo, og di mo malimot sa inyong kaugalingon, kining atong kaugalingon mao na'y pirming mutukmod nato sa pagpakasala. Nya kini sang atong kaugalingon mao sad ni mutukmod nato sa panagsigig away, mao nang di na ta malipay. Ah, kadaghan raw mga asawa wa malipay sa ilang bana kay giaway man. Eh kaysa dinhi mga asawa habi nga kada gid adlaw malipayon gid mong mag-atubang sa inyong bana, taas kamot. Way labot sa mga madre, kuan na kamo lang mga. Oh, tanawa, di ba? Nagpanaganag yung isa. Kinsa sa mga banaha dinhi be nga kanunay gyung malipayon mag-atubang silang asawa be, taas ang kamot. Oh, wa gyud pwede isa. Kinsa ninyo dinhi nga malipayon gyud mag-atubang sa pare, be, taas ang kamot, taas ang kamot. Ah, mga ulo-uluhan inyo sa tang ulo-uluhan dayon. Kanindot unta, kada nato tan-aw sa atong isig katao, malipayon ta. Og unsa may makapalipay nato kung tumano nato ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, "Higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon." Nya kung dili kita magsigig kalimot sa atong kaugalingon, maglisod sa tag higugma sa ato isig katao. Mao nang masuko na ta, maguol na ta kung ila tang bugal-bugalan, hangtod gyud makasa na ta, maimpirno na gid ta. Hinaot unta magkat-on na ta nga malimot sa atong kaugalingon. Katapusang lingi, ang di mo lingi, impirnohonon. Katapusang lingi, ing nasugod karon, ikaw na'y akong hinumduman. Sige na. Nasugod karon, ikaw na'y akong hinumduman. Oh, ana, ayaw na pagsig kalimo, ay sig una-una na imong kaugalingon. Kanang imong isig katao, mao na'y hinumdumi kanunay.